na ta sa Anahaw. So kung gikan ka sa Ronda Poblasyon, no, agi ka sa Ronda Argao Road, kani siya mga igsuon basketballan. Mao na kini ang barangay Anahaw nya. Naa diha ang padong og Lusno Falls. Kining kilid yun anang basketballan. Kini mao man ang elementary school, no, nya kini mo basketballan. Kanang daan diha mga igsuon, no, mo nay daan padong sa Lusno Falls. Usa ka lang ni mo dong? Archie. Gikuyo ko Archie, taga diri. Taga diri sa Anahaw. Kita. Dugan tika. Oo. Okay. Okay. Iya, bisika. Okay ra ni? Ha? Ato tapat tawag sabi. Bili na kong motor dito, mga igsoon. Kay maglisod mong tag kanaog gani, oh, tanawa, oh. Kana dia, oh. Dangog ka na dia. So, lakaw ta. Dool na kayo ni. Ay, Archie to, no? Archie. Chick boy gani diri sa kuwan. Anahaw. Muni chick boy diri sa Anahaw. Oh. Kabaw. Imo nang kabaw? Di na imo kabaw? Karena dia anak kahumayan. Mau ding na irrigation, no, kay ari kahumayan. Nara mga igso, no? Oh. Dako ning pagka falls, oh. Awa ko na, oh. Oh. Ha. Oh. Doon ay mga bata des ubos ay maligo. Oh, shout out kayo, shout out. Doon na pa'y diya si babaw, doon na pa'y dako diya nga kaliguan. Sumpay sa falls atong tanahon niya sa drone. Shout out. Oh. Hello. Alam niya. Ate, no? Ngayon nakalipot saan ko, ah? Wala. Si Buwan na 1-3. Ay, mga bugoy yun sa kuwan ay Anahaw. Mga bugoy pa, probutan. Bugoy.
man ako kaligo. Wala na ako videohin mga isuon tungod kay nahutdan kog baterya kini na ako pang i-charge sa kuang power bank. But anyway, karon balik na ko sa kuang parking area kung din asan ako gi park ang ako ang motor. Ha?